Lucas Kapitulo 8. Og nahatabo sa wala madugay nga siya milakaw sa mga lungsod og mga balangay nga nagawali og nagadala sa mga maayong balita sa gingharian sa Dios. Og uban kaniya ang napulo og duha. Og may mga babaye nga nangaayo sa mga espiritu nga daotan og sa mga sakit. Si Maria nga ginganlan Magdalena, nga kaniya minggula ang 7 ka mga yawa. Og si Juana, asawa ni Kusa, tinugyana ni Herodes. Og si Susana, og uban pang daghan, nga nag-alagad kaniya pinaagi sa ilang mga bahandi. Og sa pag-abot nga tingob sa usa ka dakong panon sa katawhan, og sa midugok kaniya ang mga gikan sa tagsa-tagsa kalungsod, misulti siya pinaagi sa usa ka sambingay. Ang magpupugas, milakat sa pagpugas sa iyang binhi, og sa nagpugas siya, ang uban nahulog sa daplin sa dalan, og kini ginatumban sa tiil, og ang mga langgam sa langit na nagtuka kanila, og ang uban nahulog sa ibabaw sa bato, og sa nakaturok, nalaya gilayon, tungod kay wala mag-umog, og ang uban nahulog sa taliwala sa kasapinitan, og ang mga sapinit miturok uban ni ini, og naglumos ni ini, og ang uban nahulog sa maayong yuta, og mingtubo, og namunga og tinaggatos. Sa nakapamulong siya ni ining mga butanga, misinggit siya, ang adunay mga igdulungog sa pagpatalinghog, magpatalinghog, og ang iyang mga tinun-an nangutana kaniya kung unsa kaha kini nga sambingay, og siya miingon, kaninyo ginatugot ang paghibalo sa mga tinago sa gingharian sa Dios, apan alang sa uban, ipaagi sa mga sambingay, aron nga sa pagtan-aw, dili sila makakita, og sa pagpatalinghog, dili sila makasabot. Karon ang sambingay mao kini, ang binhi mao ang pulong sa Dios, og ang mga sadaplin sa dalan mao ang mga nagapatalinghog. Unya miabot ang yawa og nagakuha sa pulong gikan sa ilang kasing-kasing, aron sila dili managtuo og dili mga luwas. Og ang mga sa ibabaw sa bato mao kadto sila nga sa nakapatalinghog midawat nga malipayon sa pulong. Og kini sila walay gamot nga sa jutayng panahon mingtuo, og sa panahon sa pagsulay nang hisalaag sila, og ang nahulog sa taliwala sa kasapinitan mao kadto sila nga nanagpakadungog, og sa diha nga nagapadayon sila sa ilang panaw, gilumsan sila sa mga kaguol, og sa mga bahandi, og sa mga kalipayan ni ining kinabuhi, og wala maghatag og bunga sa kahingpitan, og ang sa maayong yuta, mao kadto sila nga may kasing-kasing, maligdong og maayo, nga sa pagpakadungog sa pulong, nagtipig ni ini, og nagdalag bunga uban ang pailob, og walay tao, nga sa gidagkutan niya ang usa ka lamparahan, iyang pagatakloban sa tadyaw, kun igabutang kini niya sa ilalom sa higdaanan, kundili igabutang kini sa ibabaw sa tangkawan, aron nga ang mga musulod makakita sa kahayag, kay walay bisan unsa nga sinalipdanan nga dili madayag, og walay bisan unsa nga tinago nga dili mahibaluan og mabutyag. Busa, magmatngon kamo kung giunsa ninyo ang pagpatalinghog, kay ang adunay iya pagahatagan, og ang walay iya, bisan pa ang gihuna-huna niya nga iya, pagakuhaon kaniya, og didto miadto kaniya ang iyang inahan og mga igsuon, og wala sila makaduol kaniya tungod sa panon sa katawhan, og gisuginlan siya, ang imong inahan og ang imong mga igsuon, anaa na nagtindog sa gawas, nga buot makikita kanimo. Apan siya mitubag og miingon kanila, ang akong inahan og ang akong mga igsuon mao kining mga nagapatalinghog sa pulong sa Dios, og nagabuhat ni ini, og nahitabo sa usa ni adtong mga adlaw nga misakay siya og ang iyang mga tinun-an sa usa ka sakayan, og siya miingon kanila, manabuk kita,
og minggikan sila. Apan sa nagsakay sila, si Hesus nahikatulog, og miabot ang usa ka dakong hangin, og gisabuan sila, og nagungaw sila sa kadaotan, og sila miduol kaniya, og ilang gipukaw siya nga nagaingon, magtutudlo, magtutudlo, mga wala kita, og nahagmata siya, og nagbadlong sa hangin, og sa kabangis sa tubig. Og kini mihunong, og miabot ang kalinaw, og siya miingon kanila, hain ang inyong pagtuo, og sanglit nang hadlok sila, nang hibulong nga nasig-ingon ang usag-usa, kinsa man di ay kini, nga siya nagasugo bisan sa mga hangin, og sa tubig, og kini nagasugot kaniya, og miabot sila sa yuta sa mga taga-Gadara, nga anaa at bang sa Galilea. Og sa nakakawas na siya sa yuta, didto'y misugat kaniya o sa kataong hingyawaan gikan sa lungsod, og sulod sa hataas nga panahon, wala siya magsulob og sapot, og wala magpuyo sa bisan unsang balay, kundili sa mga lubnganan. Og sa nakita niya si Hesus, misinggit siya, og mihapa sa atubangan niya. Og sa makusog nga tingog miingon, unsay labot ko kanimo Hesus, ikaw nga anak sa hataas uyamot nga Dios, ginapakiluoy ko kanimo, ayaw ako pagsakita. Kay ginasugo ni Hesus ang espiritong mahugaw sa paggula gikan sa tawo. Kay kini masabog, midakop kaniya, og siya binantayan, og ginapos sa mga talikala, og mga pusas. Og sa gilugtas niya ang mga gapos, siya giabog sa yawa ngadto sa mga kamingawan. Og si Hesus nangutana kaniya, kinsay imong ngalan? Og siya miingon, Legion. Kay daghan ang mga yawa nga misulod kaniya. Og sila nagpakiluoy kaniya nga dili niya paadtuon sila sa kahiladman. Karon, didto may usa ka panon sa daghang mga baboy nga nagaungad sa bukid. Og sila nagapakiluoy kaniya nga iyang tugutan sila sa pagsulod sa mga baboy. Og iyang gitugutan sila. Og ang mga yawa nang gula gikan sa tawo, og nanulod sa mga baboy, og ang panon sa mga baboy midulhog sa makusog gayod sa pangpang ngadto sa lanaw, og nangalumos. Og sa pagkakita sa mga nanaglaog kanila sa nahitabo, nangalagiw sila, og nagsugilo niini sa lungsod og sa kaumahan, og nangadto sila sa pagtan-aw kung unsa ang nahitabo, og miduol sila kang Hesus. Og hingkit-an nila ang tawo nga gigulaan sa mga yawa, nga nagalingkod sa tiilan ni Hesus, nagabisti na, og sa iya ng maayong kaisipan, og nangahadlok sila. Og sila nga nakakita niini, misugilon kanila ngano nga ang hingyawaan na ayo na. Og ang tanang katawhan sa yuta sa mga taga-Gadara, nagpakiluoy kang Hesus, na mopahawa siya gikan kanila. Kay giabot sila sa dakong kahadlok, og siya misakay sa sakayan, og mipauli. Apan ang tao nga gigulaan sa mga yawa, nagpakiluoy kang Hesus, nga tugutan siya sa pag-uban kaniya. Apan iyang gipapauli siya nga nagaingon, pumauli ka sa imong balay, og isugilon mo kung unsa kadagko sa mga butang ang gibuhat sa Dios alang kanimo. Og milakat siya, nga nagamantala sa tibuok nga lungsod kung unsa kadagko sa mga butang ang gibuhat ni Hesus alang kaniya. Og sa mipauli si Hesus, ang panon sa katawhan midawat kaniya, kay silang tanan na naghulat kaniya. Og ania karon, may miabot usa ka tawo nga ginganlan si Jairo, og siya usa ka punuan sa sinagoga. Og siya mihapa sa tiilan ni Hesus, og nagpakiluoy kaniya nga moadto siya sa iyang balay, kay siya may bugtong anak nga babayi, nga may napulo og 2 ka tuig ang panuigon, og kini himalatyon. Apan sa naglakat siya, ang mga panon sa katawhan mipiit kaniya, og usa ka babayi
nga ginatalinugan sulod sa napulo og 2 na katuig nga naghurot sa tanan niyang kabuhian sa pagbayad sa mga mananambal. Og wala siya mamaayo ni bisan kinsa kanila. Miduol sa likod niya og mihikap sa sidsid sa iyang biste. Og gilayon, mitangon ang talinugo niya. Og miingon si Hesus, "Kinsa ang mihikap kanako?" Og sa na naglimod ang tanan, miingon si Pedro og sila nga diha uban kaniya. Magtutudlo, ginadutdot og ginapiit ka sa mga panon sa katawhan. Og moingon ka, "Kinsa ang mihikap kanako?" Apan miingon si Hesus, "May mihikap kanako kay hingmatngunan ko nga may gahom minggula kanako." Og sa pagkakita sa babayi nga wala siya masalipdi, miduol siya nga nagakurog. Og sa nagahapa sa atubangan ni Hesus, nag-asoy sa atubangan sa tanang katawhan sa hinungdan sa iyang paghikap kaniya. Og naunsa nga naayo siya gilayon. Og si Hesus miingon sa babayi, "Anak, ang imong pagtuo nagluwas kanimo. Lumakaw ka sa pakigdait." Samtang nagsulti pa siya, may usa nga miabot gikan sa balay sa punuan sa sinagoga nga nagaingon, "Patay na ang imong anak nga babayi. Ayaw na pagbudlaya ang magtutudlo." Apan si Hesus sa pagkadungog niini, mitubag kaniya, "Ayaw kahadlok. Tumuo ka lamang." Og maluwas siya. Og sa misulod siya sa balay, wala niya pasudla bisan si kinsa gawas kang Pedro og kang Juan og kang Jacobo og ang amahan og ang inahan sa dalaga og ang tanan na nagpanghilak og na nagminatay kaniya. Apan si Hesus miingon, "Dili kamo managhilak, kay wala siya mamatay, kundili nagakatulog." Og sila nangatawa sa pagbiay-biay kaniya. Sa hingbaluan nila nga patay na. Apan si Hesus sa nagakupot kaniya sa kamot, misangpit nga nagaingon, "Inday, bumangon ka." Og ang iyang espiritu, miuli og mitindog siya gilayon. Og nagsugo si Hesus nga hatagan kini siya og pagkaon. Og nanghitingala ang mga ginikanan niya. Apan siya nagsugo kanila nga dili sila magsugilon kang bisan kinsa sa nahitabo.